Hi guys, welcome back to my channel. Guys, madto ko sa gawas sagit. Kay mag hipos ko atong gi-trim na ko nga tanom giniya no. Wala lang na ako gipakita pag gunting kay lisod kayo pagkubot sa cellphone. So karon ipuso na to. Kuyugi ko ninyo guys sa pagpanghipos. Okay, let's go. Eh guys, amo nang hipuson re among agi. Siksik ay nang muhipos oh. Hala. Nanindot na ba? Wala si daon. Pahak naman ni kaayo in taon. Ubay-ubay jud nakuha eh, dagko ra ba? May bunga ng bayabas guys. Dako ra mo gud bayabasa. Katawa ra gyud sa atong maglubing kus Beverly Glen ba nga naay bayabas atong tiguang ako kuhaon. Magrubing ka? Unsa ka barangay Tanod? Sili bag-o na sa dambuwak diri oh. Nindot gani. Nindot manuta na sa tika ng plan ba sigan ko. Oy, tsara das tungod. Wala, ganahan lang ko aning bumbil. Ganahan ko kanina lang puno. Wala man sa tuad ari. Kini mang Nanak ganahan pas lang Trisyana. Ano ni utot-utot di ati ay. oo ha. Wala sila nagpapas. Mami nagpapas na po sa una. Palihog ko na silhing be. Bako marong kuan eh. Di kanang magtuto ba nga namatay. Wa na idahon. Napahak gid ari oh. Gahi ra ba kaya? Kahit-hait pang gunting. Hig na kas kay dahan pagbubuhaton sa sunod. Ha? Dapaw na niya ako ang kuan. Sige lang, magdaghan pa man tugtod tong alcohol dito. Diguon ra ti karon. Bakilid ba? Bakilid ba ya ha? Pugyan ha? Yan pamugaan among gunting. Oh, nimubo ang usa ni balik mong taas ang usa. Ida ako palihog be, magdaspan sa kwara. Thank you. Okay guys, salamat. Bye-bye.